Guys, good morning. Ako na po rin si Charitable Vlog. Welcome to my channel, guys. Diada mi sa Daguhoy, Bohol, guys, sa Candelaria, Barangay Candelaria, kay kasal sa ko ang igagaw. Siya. Muni ag balay sa laki, guys. Siya, muning ilahang kuan. Anira po dag ilang reception, guys, sa ilahang gawa sa balay. Nag-wild siguro kayo ba? Yami diri kami kaban hinganhi diri, guys, kay buhatin sa kuan kanang yang kasal. Then aga kong bana is isa sa kuan principal sponsor pares niya is akong mama. Siya, guys, tanawa, guys, ha. Kita-kits na naman ta, guys. Si Vargas Isulat Mutiaws. Hala, wow. Nice kayang bibi. Uy, gang. Suot na kunugang. Kay magkuan na. Asa magiyahang kuan sa, di ba, mga laki. Mahugaw ka, bi. Susningong anak. Pero sang liw ka na, guys. Nara, guys, sa kagumban na magsuot na sa iyang barong. Gi, ikuan, gang. Isira, are atubang. Mga gipsa. Dara, guys, na sila sa kuan, guys, ikasal sa chapel na nila, guys, kay February 1 ug 2 fiesta. Oh, 1-2 walang fiesta ani. Dara sila. Mo ni ang bride. Muna siya dako ang first cousin. Siya narag mga entourage. Ayan sila diha.
dala nila kini ngadto kaniya ug iyang itilawan ang tubig nga nahimo ng bino. Wala siya masayod kundi hindi ka namang bino apan nasayod ang mga sulugoon na mawinat kabo sa tubig. Busa gitawag niya ang bana o hingnan na batasan sa kadaghanan o pagdali pag-una sa labing maayong bino. Kung makinom na pag-ayo ang mga bisita, napaidalit ang bino nga dili maayo kaayo. Apan karon pa nimo idalit ang labing maayong bino. Gihimo ni Jesus kining mauna niyang milagro dito sa Kana sa Galilea. Dito ipadayag niya iyang himaya kung nanuo kaniya ang iyang mga pinuna. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Palihog pamilya ko. Tubot o Mary Grace, congratulations. Inyo lang. Ha? Now, diha magsugod ang atong pamalandong. Asa day kalainan sa kasasbanig? May kasasbanig. Kasal diha sa estado, sibil, o kasal sa Wala, paminaw brilon. atong simbahan diha sa sakramento sa pamilya. Now, atong Diredak masuko si Padre. Ikaroon na ba? Wa na kasabot ang mga tao sa kabilinhon sa sakramento sa kasal. Now, kining kasal makaigsunan ko ni Kristo, dili ni imbintos pari. Dili ko ni imbintos ng simbahan. Itawag kini, it is instituted by Christ. Siya gud mismo ang naghimo niini to give grace. It is a sacrament. Sakramento, sakrat, sagrado. Oh. Ito na Karon atong panalangin ng imsing sa dulan. Pag-ampo kita panalangin yung Ginoong imong alagad nga si Mary Grace o si Jobel. Aron makabaton sila sa kinahanglan sa kinabuhi nga maoy, ihulagbay ng mga Mary Grace sa isunog kining singsing timaan sa akong pag-igugma pag-unong kanimo sa ngalan sa Mahal, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Sige, sabra. Jobe, isunog kining singsing timaan sa akong paghigugma pag-unong kanimo sa ngalan sa Mahal, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Sabat ka na ako, Jobel. Mary Grace, ako, nagahatag kanimo, nining mga aras, pasali, sa akong paghalad, sa akong kaugalingon, alang sa imong kayuhan, sa ngalan sa Mahal, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Dawata kining Biblia, pasaha, o ininyo, o ipaambit sa inyong mga anak. Amo kining dawata. Mga pigsunan ko ng Kristo sila, nakadawat na sila diya sa sakramento
sa altar sa Dios sa kasal sa Ginoo. Usa ato silang hatagan sa masipa nga pagpaksa. Mga sila ang kasal na sa Ginoo diya sa altar sa Dios. So, mga gwapa o gwapo. Muna yahang duha ka anak. Ipon sila og 14 years karong pagkikasal pare. 14 years? Grabe kasala guys kay unom kabok lechon. Hi guys! Di ami sa Kawasan Falls sa Balilihan, Bohol. Nanghapit mi ari guys. Ja after ani guys, madto na pud mi sa Kalapi, Bohol. Kalapi with love adto sa amuang mga cousin. Mo ni ang Kawasan Falls guys sa Balilihan pro na. Naguba siya. Gara kayo. Gara kayo. Dinhi ka ni nagkuan date ani? Sauna? Oh, sauna. Sauna to. Ganun ba? Saksi ning kahuya. Saksi ning mga kakahuyan. Kadumi naog sa ubos, guys. Madungog kayo ang unsay may agos sa tubig. Namaot na. Oh, kay nagubad yun ni pagkuan ba? Oh, ligo na na.
Kuya buyag kadyo. Drink tubig. Lami kadyo tubig lagi nila din yung sus. Sibawaan pa lang di ay. Ganun tag mga ligo tani nawa guys Na kuan kadyo ag gabaha kayo. Ya tura ang falls. Tura falls guys Tura falls guys Sa kana mo nag falls diha dapita ga tingog na tubig. Namaot lang siya guys kay tungod sa bagyo. Guys, so, nindot kayo ang nature na ang tubig. Gadagayday pa doon sa ubos. Tara guys, ano siya? Tabi ako, dara. Ang tubig. Nice ni siya guys. Sa wala pa na. Kuan naguba. Doon pa mi sa ubos. Ha? Nindot po siguro nino pagwapan ni bagyo no? Ha? Mauna. Padong pa mi sa ubos. Kumi siya guys. Ala guys, nice kayo guys nice kayo jud guys. Lami ay balik kaning maligo jud guys Naga murag aswaso jud kanang kuan. Ayun mo na dira. Guys, wow, ka-nice view kayo guys ang Kawasan Falls. Mo ni siya guys Kinindot sa tayo guys. Murag wow, grabe po tayo Dili ane. Di ane. Kapigbian to. Kapigbian kawasan. Ayaw, bibi. Kawasan. Oh, dili to kawasan sa kwanto to tingan to isa.